Good morning mga igsoon. Kumusta man mo? Anaa ba kamo sa mga kaguol o kabalaka karon? Nangutana ko ninyo kay nindot ang atong ebanghelyo karon. Adunay maayong balita para kanatong mga tanan nga mga naguol o nabalaka, no? So atong nadungog karon sa atong Ebanghelyo ang matawag nato nga mga sa English nga the comforting words from Jesus nga yang gisulti ngadto sa iyang matinun-an. Nabati manggod sa atong Ginoong Hesus mga igsuon nga ang iyang mga tinun-an anaa sa kabalaka ug kahadlok, no? Tungod kay mubiya na siya kaniya ug moadto na siya sa amahan. Mao nga miingon si Jesus kanila, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Mga igsoon, usahay sa atong kinabuhi, mausab kini ang atong mabati, no? Mubati usab kitag mga kabalaka ug mga kaguol, di ba? Ilabi na kung kita magatubang og mga bugat nga mga suliran, mga bugat nga problema sa kinabuhi og uban pa, no? Kita mabalaka, maguol, no? Ang uban gani kanato dili naman makatulog sa gabi tungod sa pagsigig huna-huna niini unsaon pagsulbad ug unsay angay nga buhaton, no? Para masulbad ang maong mga problema. So some of us are troubled and have no peace of mind and have sleepless nights. But Jesus in our gospel today is telling us, don't let your hearts be troubled. Have faith in God and have faith also in me, no? Ayaw kamo kabalaka, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. So mao kini ang mga comforting words nga gustong ipaabot kanato sa Dios. Mga igsoon, ang atong Ginoong Hesus naghatag og mga maanindot nga mga pulong nga magadasig nga nagadasig siyang matinun-an o magdasig usab kanato, no? Nga kung unsa man ang magiatubang nato karon, mga bugat nga mga problema ingon niya, ayaw kamo kabalaka pag-ayo, no? Ayaw kamo kabalaka pag-ayo. Salig kamo sa Dios ug salig kamo kanako. Tinuod mga igsoon, nganong mabalaka man kapag ayo? Nganong mabalaka man kapag ayo? Ang atong Ginoo mao mismo ang nag-ingon ug nagpasalig kanato nga dili kita mabalaka, ang ato lang nga musalig lang gayud kita kaniya, no? You know, my dear brothers and sisters, whenever I will be in trouble because of so many problems in life, I always remember these comforting words from Jesus. Kay ba mag-unsay akong buhaton pag aduna ko'y mga problema nga di nako katulog, I have to tap my shoulder and say to myself, don't worry. Jesus said, have faith in God and have faith in me, no? Mao nay akong buhaton, akong istoryahon, akong kalingon, ayaw kabalaka. Si Jesus miingon, salig lang sa Dios ug salig kaniya, no? Kay balo mo mga igsoon, makatabang baya kanako. Kay after doing that, mawala man ang akong kabalaka ug mupuli ang peace of mind, kay anaa man ang paglaom ug ang pagtuo nga dili ko pasagdan sa akong Ginoo sa mga problema nga akong giatubang, no? Mao mga igsoon, when you have problems, try to do it to yourself, and I will tell you
it will really help you, no? Kung aduna kay problema, tap your shoulder og ingna ang imong kaugalingon, ayaw kabalaka. Si Jesus miingon, salig lang sa Dios ug salig kanako, no? Try to do it and it will really help you. Mga igsoon, gusto sa atong Ginoo nga musalig lang gayud kita kaniya. Amen. Mao ni ang iyang mga comforting words kanato karon. Og lain pang gipasalig ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga sila daw pagaandaman niya og lawak sa balay sa iyang amahan. Kay sa balay daw sa iyang amahan daghang mga lawak ug moadto siya pag-una aron andaman sila og mga lawak. Ako mga makaingon mga igsoon nga ang mga tinun-an ni Jesus swerte kaayo, no? Sila nga misunod kang Jesus, swerte kay ana-ana ang assurance sa atong Ginoo nga makaangkon sila og lawak didto og sa mansyon sa atong amahan didto sa langit, no? How I wish mga igsoon nga kita usab pagaandaman og lawak sa atong Ginoo didto sa langit. Mga igsoon, kahibalo mo dinhi sa kalibutan kung ana atay nindot nga mga mansyon o mga puloy-anan, pasalamat ta sa Ginoo, no? Pero ang problema kay kung mamatay ta, ato man lamang kining pagabiyaan, di ba? Ang ato nga mga igsoon nga kung mamatay ta, aduna tay kapuy-an didto sa langit. Nga dili ta mamahimong squatters didto sa gingharian sa Dios. Ug mao kini ang atong paningkamutan samtang niapa kita nining maong kalibutan. Ug si Jesus nagtudlo sa mga tinun-an ug kanato unsaon nga maangkon nato ang mga lawak gihatagan gitudloan ta sa Ginoo sa dalan paingon didto sa langit. Gani si Tomas nangutana man sa atong Ginoo, magtutudlo, wala kami masayod asa kami paingon bo sa unsaon, wala kami masayod asa ka paingon bo sa unsaon man namo pagkatultol sa dalan paingon didto. Si Jesus miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Mao kini ang giingon ni Jesus. He is the way to the Father. Mga igsoon, unsaon man nato nga makaangkon ta og lawak dito sa langit? The only way para makaangkon ta og lawak dito sa langit, the only way is through Jesus, as He said, I am the way, I am the truth, and I am the life. Ang dalan mga igsoon mao gayud si Jesus, mao nga dili kita makaangkon sa maong lawak kun dili muagi sa atong Ginoong Hesus. Kay matud pa sa atong Ginoo, walay makaadto sa amahan kun dili muagi kanako. Mga dili kita magpalayo kang Hesus, no? Magpaduol ta pirmi kang Hesus. Kay siya maong dalan paingon sa amahan, og siya ang mag-andam kanato sa maong mga lawak mga igsoon. Ug unsa ag-usa sa angay natong buhaton para gud kita makaangkon og lawak dito sa langit? Unsa may atong buhaton para makaangkon gayud kita lawak dito sa langit? Nindot nga pangutana. Sa akong giingon kaninyo, the only way is Jesus. Mao nga ang nindot natong buhaton, tan-aw nato ang tagsa-tagsa nato ka mga dalan kung nahusubay ba kini sa dalan sa Ginoo, no? We have to examine ourselves if our ways conform to the ways of God. Mao nga ang hagit kanato, mao kini mga igsoon nga tan-awon ang atong kagalingon. Una, kung atong mga gibuhat sa matag adlaw, ang atong mga batasan nga gipakita
na conform ba kini sa batasan ug sa mga binuhatan sa atong Ginoong Hesus. Kay kung nasubay kini sa dalan sa Ginoo, rest assured, my dear brothers and sisters, makaangkon gayud kita sa maong lawak nga giingon sa atong Ginoo, no? So mao kini ang atong paningkamutan samtang niya pa kita nimang kalibutan. Ang ako bang mga binuhatan karon, kung akong examinon ang akong gipakita nga batasan, subay ba? Naisubay ba sa kabubuton sa Dios? Kaysa akong giingon kaninyo, kung naisubay kini, kung nahimuot ka nato ang Ginoo, rest assured of the room in the mansion of our God in heaven.